Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanginaot nga nakapagpaluna na kamo sa tagtag sa mga lingkuranan uban usab sa tagtag sa mga radio state sa ingon ni ana. Mao inyo magamit ninyo karon sa pagpamati ninyo karon sa pagtuon sa mga kamaturan nga may pagpadangat ya kaninyo mga kamaturan nga puro lamang mga nagasulat sa Biblia ug uban man basahon nga referensya nga mga pagbasa nga dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon bati ninyo sa Power Radio sa Villanueva sugod kita alas 7 gabi mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. Ug sa Kurat Radio FM sa Balingasag mabati usab magsugod alas 8 mulungtad hangtod alas 9 sa Radio Ultra magsugod usab sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon ug sa Teleradio RPN mabati usab alas 12 hangtod sa launas kapunon. O dinhi sa Mindanao, Visayas, adunay 26 ka mga radio station din na ang programa sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug dinhi higyon na karon ikauban pa nato uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ug mga kaigsuonan? Kini usab si Brother Ziggy Macarayo makig-uban sa pagtuon sa kamaturan aron amo ihatod diha kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban mo mga ministro. Kumusta usab ka mga kagilaan ug kaigsuonan kani sa mga lagad sa kahanginan Brother Lloyd Badera nga sa makig-uban kininyo ninintak na alang sa pagpadangat sa kamaturan ug karon paila pang kauban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kagilaan ug kaigsuonan kini usab si Brother Romira Macamos katambayayong usab karon sa paghatod kaninyo sa mga kamaturan aron magpadangat nga nato ngadto sa para sa kaluwasan. Ug karon magpaila pang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga kagilaan mga kaigsuonan kini alagad sa kanginan Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga mo sa makiguban ni takna aron sa pagpadayon mga kaigsuonan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Nining higyon na karon mga kaigalan ug mga kaigsuonan ang atong paghigutan sa dili pa ta magadto sa unahan mga pagpasalamat nato sa mga nagsuportar sa programa kanunay sa dinhi sa Power Radio. Mga nagsuportar nga mga kaigsuonan ug ingon man usab sa bisan asa man nga mga istasyonan din gisuportaran sa mga kaigsuonan salamatan nato kanunay kana og nining higayon na karon atong ginapangumusta usab ang tanan nga mga kaigsuonan nga mga naminaw ug ingon usab ang mga bag-ong membro dinhi sa nakalantaw usab sa Facebook sa YouTube naglantaw ug ingon man sa mga bagong membro usab diha dapit sa Cotabato o sa mga kaigsuonan diha sa Cotabato. Og nining higayon na karon ang atong pagaisgutan ang atong gisaad niadtong miaging Domingo tungod kay ato man nga gihatagan og pagtagad ang nasaypa na sa mga uban nga naminaw sa atoa og naglantaw nga ang atong pagwali diri ingon nga nagsuportar ta sa paglitok sa nagalain-laing mga pinulungan. So ang atoa dia atong gikuan kay doon na may nigawa sa social media ingon nga ikatinubagay ni sa tong kauban nga nagbinayloay sa kuan lugar ang mga comments didto sa wali pod niya doon na po'y mga pagbayloay sa pahayag pod sa atong kauban nga ministro Brother Juan Ronilo Mangalos o kini pod ang si Danny Mabini. O kini ato ning gisbutan tungod kay maumong po ni ang nagpagawas diri sa social media sa ihapon nga gisulti. Og ato maning basahon og atong nasugdan ato miaging Domingo sa paghatag og katinawan og diini karong Domingo ato pod nga padayonon. Ang ato ang magong prinsipyo kung doon natay mabati og doon natay kon ato sang paminawon kinahanglan nga mohatag ta og mga pahayag doon na tayo mabati ug doon na po tayo atong paminawan. Unsay pruiba ni Ana Brad Jiggy nga atong gisunod nga prinsipyo sa Biblia. Ato lang basahon ang proverbio Brad Macarayo sa Proverbio kapitulo 18 bersikulo 13. Katong magahatag og tubag sa wala pa ni madungog moay usa ka binuang ug kaulungan alang kaniya. Ato mo ni atong gisunod Brad Macarayo kita nga mga ministro sa PBC Brad Macarayo ahat mo hatag og tubag kinahanglan ato sa gyung paminawan. Ug kung ato puning basahon sa Catholic Bible Brad Macarayo nga ang proverbio gitawag og panultihon sa maora gihapon nga sitas Brad Macarayo sa 18 kapitulo 13. Pamati una sa dili ka pamutubag aron dili ka maulawan ug mahisama sa buang-buang. Unang ato yung paminawan daan Brad Macarayo aron dili ta maulawan ug mahisama sa buang-buang. Busa atong paminawan, pamatian sa tamuhatag og pahayag. Nana nga sistema sa gibasa ni Brad Jiggy nga
panultihon 18 bersikulo 13 ug sa King James Version gibasa ni 18:13 mao lang gyapon nga sitas. So ang amoa mo pahayag mi do na mi nabatian, dili mo hatag og mga pagpahayag pagpadayag ingon nga wala mi na batian. Yung ana nga sistema kay mao na ang gihatag diha nga mga giya nga naa sa Biblia. So ang atoa naa man gud tay kuan ang ato mga programa diri kanunay naghisgot ta bahin sa mga doktrina sa PBCM, sa pagpalig-on sa doktrina sa pagtulon ang PBCM, sa mga buluhaton nga gipiyan ni Master sa mga ministro o sa mga misyonarya o mga misyonaryo daan pa sa dekada 60, 70, 80 hangtod karon nagpadayon ang mga buluhaton. Among gi pahayag kanunay dinhi sa kahanginan sa Villanueva. So doon na may nigawa sa social media gisgutan pod ang programa dinhi sa Villanueva atong basahon lani nga gipahayag ni Danny Mabini. Maayong gabi sa tanan, wala ko magdahom nga dinhi nato ni mahisgutan sa social media. Wala kami makigindig sa inyo. Kamo man kahay mas may katungod sa paggamit sa Biblia tungod sa gidugayon na sa panahon sa pagwali. Nasabta naman siguro sa kadaghanan. Kami nasayod nga wala kami kalabtanan anang inyong gihisgutan nga ipahunong. Mao maning pagpanulti og nagkalain-laing pinulungan. Ayang gipasabot tingali baya og nasaypan lang ninyo pagsabot. Kini bitaw ato sa ning tagaan basig nasaypan lang kuno namo na nga ipahunong ang gipasabot ani mugawas man ni diri sa unahan karon. Wala mi nanginlabot matupan niya sa panahon ni Hesukristo. Natao kami sa panahon ni Master. Ngano imo man mi isumbalik sa nangaging panahon nga bisan na lang sa tikod ni Kristo wala nato nakita. Unsay pulo sa atong pagwali. Kinila sa ato sang hatagan og pagtagad kining giingon niya nga ayaw mi isumbalik sa nangaging panahon kay bisan pa sa tikod ni Kristo wala kuno sila kakita. So ingon ni ana ang sistema. Kanang imong giingon nga isumbalik Brother Danny, kamo ra man maoy nagbalik anang paglitok sa nagalain-laing pinulungan. Unya katong imong giingon nga basig nasaypan lang na nga ipahunong, mao man ning tagaan atong pagtagad karon kay o kining niya sa unahan karon. Nadayon kay giingon nga sa pagkuan diri. Giingon nga unsa may kapuslan o unsa may pulo sa atong pagwali sa katumanan sa pagka-Espiritu Santo ug wala man kahay o wala man di ay kapuslanan ang pagpanultig mga dila og propesya. Mao man ni ang iyang giingon nga basig nasaypan lang. Mao man ning gipaningil niya unsa may pulos sa pagwali sa Espiritu Santo. Ug wala man ni kapuslanan ang pagpanulti og mga dila og mga propesya. Unsaon nimo pagpamatuod sa pagka-Dios ni Master? Dili man lisod ang pagpamatuod ni Master bisan pagwala ang pagsultis nagkalain-laing pinulungan. Brother Danny Mabini. Yun ana. Gikan sa dekada 60, 70, 80, 90 hangtod karon wa gid lisdi ang mga ministros PBCM ana. Unsaon pagwali? Unsaon pagpamatuod? Kanunay nagpamatuod. Karon gani nagdaghan man gani ang mga radio station. Abot naman gani 26 ka mga radio station. Una nga iming kana sa pagpahatag nato og katin-awan. Giingon, unsaon nimo pagpamatuod sa pagka-Dios ni Master? Ako gikonsaran man nga walay nagpandong unsa may sayop ana. Kining giingon nga nakonsaran nga wala nagpandong sa makamot unsay sayop ana. Ingon ani ra gid nga sistema. Ang mga ministros PBCM di gid mo direct pag ingon nimo nga sayop. Imo man ang katungod. Pero unsaon taman og ang Biblia karon naa pa bay kunsaran og dili ingon ana man na karon na ang resulta dayon maglitok sa nagalaing pinulungan. Ingon dayon di ba ang Espiritu Santo nga naambit nila may kalainan ba di ay sa among naangkon kung pananglit gibawal na or dili na ipapadayon. Nganong si Master nagpakita man o pagpandong sa iyang mga kamot, duha ka bata nako gipandungan ni Master atol sa pagbunyag sa akong mga anak o akong asawa. Sa dihang nagsakit akong asawa, unsa di ay itong pagpandong ni Master, lahi ba sa pagpandong sa panahon sa mga apostoles? Nang pag-ingon nimo nga lahi ba sa pagpandong magkakita pamangka kamura may nagsulti nga ikaw ra may nagsulti nga wagani ka nakakita bisas tikod ni Kristo naningong kag may kalainan bas pagpandong. Ang ato nakita sa diha nga si Master atol sa pagtambal ingon ana nga sistema dili kay balatian may giayo
O, di ba, gitambalan, o niya gipandungan, di man to, ingon nga pagpandong, pagkunsad na, aron nga, manulti na sa nagkalanlaing pinulungan. Busa, nagdepende na sa sitwasyon, wa. Ingon, ana nga, sistema, niya giingon dayon, unsa di ay itong pagpandong ni Master, lahi ba sa pagpandong sa panahon sa mga apostoles, ug dili man di ay ipadayon, bisan gani ang nadunggan, ani nga, kadungan ni ining wali, sa Villanueva, sa paglid ni Macarayo nganong nagwali man sab og kakunsaran sab og Espiritu Santo, moingon pag ako lugar patinga unya ang kahingpitan daw nga mubuhat ni ana mao ang Espiritu Santo sa panahon karon sa katumanan ni Master. Wala may maayong mogamit sa Biblia, kana lang ang iyang gisulti din hita, gisgutan niya ang programa sa Villanueva. Wala ta diri nagwali nga ikunsad pagpakunsad sa Espiritu Santo ni ining panahon na karon. Amo bitaw giingon sa panahon sa mga apostoles, sa spiritual nga pagdawat nila sa Espiritu Santo pagkunsad, pero kini karon pagdawat na ning ang Espiritu Santo makig-uban, mao bitaw nang kanunay namo ibalik-balik sa ere. Gikan sa paghisgot namo ana nga topic nga gigamit namo ang Lucas nga among gipadayag ang Lucas 3:16. Walay mabati diri, walay makuan diha nga nagwali mi nga niini karon kunsaran ka sa Espiritu Santo human ka mapandungan sa kamot. Ha? Wala man na. Wala pud ta naggamit ana pud nga prinsipyo diri. Ingon nga ato nang gipadayag sa iri. Tungod kay atong gipalig-on ang paglitok sa nagalanlaing pinulungan. Nya imo mang giingon dinhi nga sa pagpahayag diri sa unahan nga unsa may sayop ana, basig nasaypan baya ninyo ang tingali baya ninyo ang ipahunong na. Dili man kami maoy nagpahayag ana. Unang-una, ikaduha lang mi, unang-unang nagsulti ana. O ikatulo lang gani mi, unang nagsulti ang mga apostoles kasi sila ba'y naglatid ba sa Biblia? Ha? Mo manggani nga nahibalota nga dunay pagkunsad sa Espiritu Santo, dunay paglitok sa naglaing pinulungan tungod bes gisulat sa mga apostoles. Niya ikaduha unsa man ang Biblia. Humanam og gibasa nga mo na gibasa sa mga apostoles, ikatulo mi nagsulti ana. Sa pagpay kay mo man ay nabasa. Pero atong tan-awon sa ipastar nato ni, nagsumikad man guni kanang ilang giingon nga nagwali man tag pakunsad sa Espiritu Santo nga kakunsaran sa Espiritu Santo sa ila man tong panahon. Gitris nato ba nga sa dako nilang buluhaton sa una bisas pagwali o sa ilang pagpanambal sa una dakog kalambigitan ang Espiritu Santo. Unya atong gisgutan dayon didto gipasikad dito sa panahon ni Juan nga Bautista. Tungod kay siya man mo'y naghisgot una bahin sa Espiritu Santo nga dunay bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Mao man ang atong gibasa sa marais ko lang Lucas 3:16. Unya diha sa nakasulat sa Juan 1:29 sa Bibliang Katoliko, ang mosunod kaniya hangtod sa bersikulo 30, mao man ang atong Ginoong Hesukristo. Ang mosunod niya. So sa ato pa, ang mosunod niya, mao ang atong Ginoong Hesukristo, ang nating karnero sa King James version, Cordero. Sa ato pa mo na mosunod sa atong ni Juan nga Bautista, ang ato ring Ginoong Hesukristo. So kung si Hesukristo may musunod niya, sa ato pa, ang mubautismo sa Espiritu Santo kalayo, mauna ang atong Ginoong Hesukristo. Nanong amo nang gipadayag kanunay sa iri, ang istan amo na amanggod sa Espiritu Santo. Ang istan sa PBCM na amanggod sa pagwali sa Espiritu Santo, mauna nga, kung magisgot ang bautismo sa Espiritu Santo og kalayo, walay tao nga makapanginlabot, anak kay trabaho man na sa Dios. Ngun anak nga sistema. Aw niya, ang purpose nga nga ato nang gisgutan kay bautismo sa Espiritu Santo kalayo, kay kung doon na po'y mo gamit nga ang bautismo nga kanang giingog kalayo, literalon diha pod masayop ang tao. Mao man nga ang atong Ginoong Kristo man, mao mo bautismo sa Espiritu Santo og kalayo. So tan-aw nato, ginungtan nato og agisundan unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo bahin sa Espiritu Santo mo nang mogawas nga nagamit mi og buhat 1:8. Nga niingon si Kristo magadawat og gahom iyang mga apostoles pag mukunsad na ang Espiritu Santo mo na giingon nimo. Mo na giingon nga nagwali mi dinhi sa Villanueva pagkunsad sa Espiritu Santo. Kana si Kristo may nagsulti ana. Gibasa lang namo na. Pag humagbasa ana, gitan-aw din nato ngano nga ang Espiritu Santo mukunsad sa mga apostoles kay dunay gisulti ni Kristo nga madawat nila ang gahom. Ngano man nga kakunsaran sa Espiritu Santo unya madawat nilang gahom tungod sa ilang dakong buluhaton, mabitaw gitawag tong napulog duha ka mga apostoles kay para pawalihon og pag-ayo sa mga balatian. Mao man ang naa sa Lucas 9:1 ug 2. Mao na siya diha sa ilang dakong buluhaton dunay dakong kalambigitan. Ingon ana man na ang Espiritu Santo sa ilang pagwali o sa pagpanambal. Ingon ana nga sistema karon
Kay nag-ingon man ang atong Ginoong Jesucristo, magadawat mo gahom sa diyang kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo. Unya sa diyang mukunsad na, mo na tong maadto sa mga apostoles, mukunsad. Ang pangutana, madawat man nilang gahom. Unya, kay doon na may giingon ni Juan nga Bautista, nga matod pa niya, bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Kanos ana idayag ang kalayo? Si Kristo man maugyon mo bautismo ana. Kanos ana, di ba si Kristo nagsaad sa Espiritu Santo? Mukunsad dito sa mga apostoles, madawat po nila ang gahom. Sa dami kunsad na, napuno na ang mga apostoles sa Espiritu Santo. Ang pangutana, kinira, unsay na idayag na? Oh. Kung unsay na idayag pagkatuma na, mo nang naasbuhat 2:1 hangtod bersikulo 4, nga daw dila nga daw kalayo, nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Mao man na. Daw dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila og sila napuno sa Espiritu Santo. Na ni kunsad. Ang question, madawat nila ang Espiritu Santo pag mukunsad na. Madawat nila ang gahom pag mukunsad ang Espiritu Santo. Sa diya nga nikunsad ang Espiritu Santo, napuno sila sa Espiritu Santo. Niadtong panahona, pangutana, unsay na idayag? Mao na tong giingon daw dila nga daw kalayo. Literal ba? Nga bautismo, kalayo literalon? Ang tubag dili. Kay daw dila nga daw kalayo. Pag ingon daw kalayo, dili na literal nga kalayo. Ingon ana nga sistema. Ang gisimbuluhan, gahom nga ilang nadawat. Mo to ilang gigamit niadtong panahona. Kabahin na nga sa ilang pagdawat tungod sa dakong buluhaton sa pagwali o pagpanambal. Mo nang nag-ingon si Pablo sa unang Korinto 2:4-5 nga iyang pagwali dili gumikan sa makabibihag nga kaigmat sa mga pulong lang kundi inubanan sa gahom sa Dios. Aron ang inyong pagtuo magasuka dili sa kaalam sa mga tao kundi diha sa gahom sa Dios. Mao man na. Mao na tungod sa ilang dakong buluhaton. Pag nikunsad na ang Espiritu Santo, mao na tong nibuhat na dayon sila sa ilang mga buluhaton. Unsa? Mautong ang Dios nagbuhat nagdagkong mga milagro pinaagi sa ilang kamot. Unsay prueba ni ana, Brad Rome? Ang prueba na Brad Macarayo itong pagabasahon din sa buhat sa iyang kapitulo 5, versikulo 12 nagingon. O pinaagi sa kamot sa mga apostoles daghan ang mga ilhanan o mga kahibulungan nga nangahimo sa tubangan sa katawan o silang tanan dito magtiguman sa portiko ni Salomon. Oh, busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, mao na nga didto na nagbuhat ang mga apostoles og dagkong mga milagro pinaagi ang Dios nagbuhat sa mga milagro pinaagi sa mga kamot sa mga apostoles sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. Munay among giingon nga ang purpose paggamit ana dili tungod kay naamang gid sa bersikulo 4 manggod nga naa diha sa buhat 2:1 hangtod 4 naa diha nga nikunsad kanila ang daw nagpakita kanila ang daw dila nga daw kalayo sa matag usa kanila nagtinagsaay sa pagpatong sa matag usa kanila ang daw dila nga daw kalayo ug sila napuno sa Espiritu Santo ug na naglitok sila sa nagkalain-laing mga pinulungan. Gipamug-atan ba nato ang paglitok sa nagkalain mga pinulungan? Wala gyud. Ang atong gipamug-atan diha unsay purpose nganong kakunsaran sila sa Espiritu Santo para madawat ang gahom para nga mautoy kabahin sa ilang pagwali o pag-ayo sa mga balatian mo na purpose nganong gipadayag kana namo diri sa Bilinoy ba kanunay dinhi sa ire ingon ana nga sistema dili sa paglitok sa nagkalain-laing pinulungan ngano nasayod mi unsay dulungan ana ngano man tungod kay unya naa pa nga matod pa nimo nga ikaw nakunsaran man ka sa Espiritu Santo unya wala man kakapandungi sa mga kamot unsa may sayop ana ha ang ato diha mao ni dili mo direct ang PBCM nga nasayop ka Biblia lang naggibasa ang Biblia maoy atong ginungtan og unsay iyang gipasabot bahin anang giingon pagkunsad sa Espiritu Santo ingon ana man nga sistema ngano nasayod ang mga ministro sa PBCM ana dili man may gatag importansya ana gani unta kay ngano man tungod kay nahibalo mi unsay dangatan anang paglitok sa nagkalain-laing mga pinulungan bisan pa nang giingon nimo pagkunsad sa Espiritu Santo panahon sa mga apostoles kay ngano man kanang imong giingon wala man ka napandungi unya nakunsaran ka sa panahon sa mga apostoles naa man na ang problema sa imo tinuod ba nga nakunsaran ka sa Espiritu Santo ana man na ha unya ang Biblia may atong nungtan na naa ba gyud na sa Biblia Brad Jezreel nga bisan pa ganitong wala kapandungi sa kamot sa panahon sa mga apostoles nakadawat gyapon sila sa Espiritu Santo Na Brad Macarayo atong probahan dres nakasulat sa buhat kapitulo 10 bersikulo 40
4 Lapustas 48 gingon. Ug samtang si Pedro nagsulti pa niini, ang Espiritu Santo mikunsa diha sa tanan nga nakadungog sa pulong ug ang mga magtotoo nga may circumcision nga nanguban kang Pedro nahingangha nga ang gasa sa Espiritu Santo gibubo man usab diha sa mga hentil. O pos kadiyo. Si Pedro gani nagsulti pa lang gani siya, mikunsad ng Espiritu Santo sa mga nakadungog sa pulong. O nagsulti ra siya dili pagpandong sulti pa. Unya unsa dayon gisulti dayon sa bersikulo 45, giingon nga nahingangha gani ang mga may circumcision. Tungod kay ang Espiritu Santo nga gasa gibubo man sabdi ay dito sa mga hintel. Unya dia sa Efeso 2:11 ug 12 gawas na baya ni sa katilingban baya sa Israel dili baya ni magtotoo. O sa panahon nga kuan ana nga kuan. So sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan nga giingon nga nahingangha sila wala pa napandungi, nakadungog pa lang sa pagsulting Apostol Pedro unya sa 46. Giingon, kay sila nakabati man sa mga hentil nga naglitok sa laing mga pinulungan ug nga nagambahan sa Dios unya si Pedro mingon. 47 gingon, aduna bay makasalanta sa tubig aron dili kabautismuhan sila nga nagapakadawat sa Espiritu Santo sama kanato. 48 gingon, ug iyang gisugo sila sa pagbautismo sa ngalan ni Hesukristo unya ilang gihangyo siya sa pagpabilin sa pipila ka adlaw. O na. Naglitok ang mga hintil sa naglalay pinulungan. Napandungan ba to sila? Wala. Sa panahon sa mga apostoles, ug i-question ni muna siya, unsa may sayop ana, wagi sayop. Sa panahon sa mga apostoles. Pero tinuod mo tayo mag-iingon nga wala ka maka sapon sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, wa ka kakita sa tikod sa atong Ginoong Hesukristo. Diha na anda kong problema. Pero kung ang pagkunsad lang sa Espiritu Santo mapandungan ka bagdili, wa ginay question kung ibase nato sa panahon sa mga apostoles. Ang problema karon lang kay wala ba ta masapon sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon ana nga sistema. Oh, gipadayag na nato niya ato lang ning gihatag katin-awan dinhi sa ere. Ingon ana nga sistema. Doon na po'y pagkunsad sa Espiritu Santo. Naglitok lang sila nagkalaing pinulungan, pinaagi po sa pagpandong sa mga kamot. Kung sa'y pruiba ni ana sa Biblia, Brad Lloyd. Ano yung pruiba Brad Makarayo? Atong basahan nakasulat sa mga buhat, Kapitulo 8, versikulo 14, lapos tangad to sa 18 na ingon. Ug unya, sa pagkadungog sa mga apostoles dito sa Jerusalem, nga ang Sumaria midawat sa pulong sa Dios, ilang gipatuan sila ni Pedro ug ni Juan. Nga sa ila ng paghiabot, na nagampo alang kanila nga unta makadawat sila sa Espiritu Santo kay wala pa man kanila gikunsara niini og sila igo man lamang na bautismuhan sa ngalan sa Ginoong Hesus og sila gipandungan nilag mga kamot og nakadawat sila sa Espiritu Santo og sa pagkakita ni Simon nga ang Espiritu gikahatag man pinaagi sa pagpandong sa mga kamot sa mga apostoles sila sa salapi gitanyagan niya. Oh, busa sa nakasulat sa Biblia na gipandungan nila ug sila nakadawat sa Espiritu Santo. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. O na. Mo na giingon nga dunay pagpandong ni kunsa ang Espiritu Santo. Doon na po'y ni kunsa ang Espiritu Santo wala mapandungi. Yun ana nga sistema. Kung i-question na sa panahon Kristo, unsay sayop ana, awagi sayop. Manapandungan ka magwala, awagi na sayop. Panahon sa mga apostoles, anda kong problema. Ang dakong question mark nga atong makita karong panahon na. Ingon ana nga sistema, Inaot mo bitaw nang giingon nako nga dili nang ta ni, Mo man giingon lagi nga kini wala nato ni tanduga. Pero kung kini kuhiton ta kay kini ipatandog kay tandugon ginato ni. So ingon ana nga sistema ang plastada. Asa pa nga nadawat ang Espiritu Santo ni kunsad naglitok na sila kanang mga pinulungan o niya na pinagis pagpandong pod sa makamot ni kunsad ang Espiritu Santo Brajigi. Ato lang basahon sa mga buhat, Kapitulo 19, versikulo 1, paingon sa 6. Ug samtang dito sa Apolos sa Corinto, si Pablo, tapos niya malatas ang mga kayutaan sa ibabaw, nahiabot sa Efeso diin iyang gikahibalag ang pipila ka mga tinun-an, ug siya miingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga mituo na kamo? Ug sila miingon kaniya, wala man gani kami makadungog nga aduna di ay Espiritu Santo. Ug siya nangutana kanila ngadto ba di ay sa unsa ang pagbautismo kaninyo? Sila mitubag kaniya, ngadto sa bautismo ni Juan. Ug si Pablo miingon, si Juan nagbautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulahi kaniya. Sa ato pa kang ug
ug sa ilang pagkadungog niini sila gipangbautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus ug sa napandungan na sila ni Pablo siya sa iyang mga ang Espiritu Santo nagtungkod kanila ug sila na nagpanulti sa laing mga pinulungan ug sa na naghimog mga propesiya. O mao na muna resulta sa pagpandong sa kamot, mao na panahon sa mga apostoles. Si Pablo, si Pedro sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, kinsa pang mga apostoles ya. Dili nato nahutdo na naada kutob sa nagpandong diha nga mo ni nakadawat ni kunsaran sa Espiritu Santo ilang napandungan unya litok dahil sa nagkalain-laing mga pinulungan. Sa ilang panahon, kumiingon taon sa may sayop ana. Manapandungan ka man lagi wala sa panahon sa mga apostoles, wagay mo pagkasayop ana. Ang dakong susihonon ang karon ni ining panahon na pagawion ka na. Ingon ana nga sistema, ha? Karon dinhi na. Unya nasayod punta ana. Ngano nga ingon ana nga sistema gi-question na muna nga walay question dito sa ilang panahon. Kay ngano nasayod ta dito sa mga katawhan sa atong Ginoong Kristo. Sa sulod sa pagtulunan sa atong Ginoong Kristo. Sa iglesia sa atong Ginoong Kristo, dito gikapahimutang ng mga hiyasa, ang nagkalain-laing mga hiyas. Ang problema karon, wala na mo ikaw ang ingon nga ipabalik ka dito, kamo may nipugos pagbalik anak god. Ha? Niya, atong tan-aon, asa ba gyud na? Oh, gipahimutang na mga hiyasa sa pagsultis na kalain-laing mga pinulungan, Brad Rome, bisan pa ang ubang mga hiyas. Dinhi atong pagabasahon Brad Makarayo kini nakasulat sa unang Korinto sa iyang kapitulo 12 bersikulo 28. Og sa iglesia gipamutang sa Dios, una sa tanan ang mga apostoles, ikaduha ang mga propeta, ikatulo ang mga magtutudlo, unya ang mga magbubuhat og mga milagro, unya ang mga pagpangayo og mga sakit, og ang pagtabang, og ang pagdumala, og ang pagpanultig, nagkalain-lain matang sa mga dila. Oh, di naa day sa nakasulat sa balaang kasulatan o dito sa mga apostol dito sa iglesia gipahimutang na sa opisyal nga ngalan na Roma 16:16 iglesia ni Kristo sa atong nabasa. Mao na nga wala man ta kasapon sa panahon sa mga apostoles, mao nang naay dakong question mark nato. Ha? Ang pangutana mao ni, do na magi masayop ana. Unya mingo man nimo, wala man ko napandungin, na kunsaran man ko, imo man ang versyon, imo man ang katungod sa mga kaugalingon, doon na tayo freedom, nalatid sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights, Article 3, Section 4, Section 5, doon na tayo freedom of speech, imo man ang katungod. Ha? Pero ang problema, anak karon, unsaon na to pag-prove, sa Biblia, ingon anak man na. Ha? Base sa Biblia ba, mapruibahan ta ba ka, ha? Di ba ka ta maigo sa question mark? Masayop ba ta, dili? Na magi masayop. Ang paghatag sa kasaypanan ana og naa ba Biblia ra gyud ingon ana nga sistema asa gikuha nga dunay paglitok sa nagrayong pinulungan sa Biblia. Wala man ta mga tao sa panahon sa atong Ginoong Kristo busa pag ang Biblia mo imo pahayag do na naging mugawas nga sayop ana nining atong panahon karon niya karon ang giingon nga unsa may pulo sa atong pagwali sa Espiritu Santo og ang pagpanultig mga dila paglitok sa naglaing mga pinulungan pagahunungon man o ingon ana ra ngano malig-on di ay ang pagwali di ay ang paglig-on di ay sa pagwali sa Espiritu Santo kung dunay paglitok sa naglaing mga pinulungan. Asa man na nakita sa dekada 60. Natukod ang PBC 1967, narehistro tuig 1971, gimugna ang kaupungan o grupo sa mga ministro sa PBC pinanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kay siya may Chief Minister. Question, asa dapit dito nga gipalig-on ang wali sa Espiritu Santo sa pagpamatod tungod sa paglitok sa nagkalaing mga pinulungan, ha? Wala, oy. Wala. Ha? Wala. Obe, hinuktukay ko na sa makadagan. Wala man ta dirigon kita, wala tayo hisguti. Wala na to, kuha na, kuhitan yung bayis paglitok ng mga nagkalaing pinulungan. Nasayod mo sa dulungan, ana. Ngano, bisan pagani, ha? Bisan pagani ang original nga mga apostoles nga sila'y nakadawat o gikunsaran sa Espiritu Santo, wala gani na mugat sa paglitok sa nagkalaing mga pinulungan, bisan pagani sa ilang buluhatong pagwali, dili gani nila makabig ang tawag mapalig-on ng pagtuos tao pinaagis paglitok sa nagkalaing mga pinulungan. Pahinomdom lang na. Unsay prueba ana Brad Jezreel? Nga ang prueba na Brad Makarayo atong basahon dres nakasulat sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 21 lapos 22 gingon. Sa kasuguan kini nahisulat, pinaagi sa mga tao laig mga dila. O pinaagi sa mga ngabil sa mga langyaw, ako nagsulti ngadto nining mga tawhana apan
bisan pa niini dili gihapon sila magapatalinghog kanako. Gusto ka diyot. Hmm. Bisan pa ganito mga tao kuno siya nagsulti sa naglang mga pinulungan. Pero nga sa mga langyaw ug nagsulti ngadto sa mga niana mga tawhana to mga langyaw lugar dili pa niya nagsinultian pero gilitok ni Pablo. Apan bisan pa niya dili gihapon sila magpatalinghog. O na, niya napalig-on. O? Unya nagpulos ang ila dito paglitok dito kay mapalig-on. Di mangani mo to bisag sila original nga nagsulti sa naglang mga pinulungan no. Besa 22. Giingon. Sa ingon nga na ang pagsultig mga dila ilhanan dili alang sa nga magtotoo kundi sa mga dili magtotoo. Samtang ang paghimog propesiya ilhanan dili alang sa mga magtotoo kundi alang sa mga magtotoo. Oh, naunsa man ay ang pagsultig na galing pinulungan ilhanan dili sa mga magtotoo. Oh, niya sao man na napalig-on. Wala. Busa ingon ana nga sistema nasayod kami. Sila'y original. Busa sila'y original, sila'y may balong mo explain. Kay sila may nasayod ana. Sila maoy nagpahayag nga sila naglitok sa naglang mga pinulungan, sila po'y gikunsaran sa panahon sa mga apostoles. Yun ang sistema, sila may nasayod, sila mo explain, padayon ba dili? Gipamugatan ba nila dili? O yun ana nga sistema. Sayon raman asabton. Ha? Betan aon ta ni sa padayon tas unahan. Betan aon ta. Ngano? Ang paglitok sa nagalay mga pinulungan, wala gani na pamugati ni Apostol Pablo. Unsay pruiba ni ana Brad, wala gani niya gipa mugati, wa po niya ipadako. Ang paglitok sa nagalay mga pinulungan, mas duna pa gani nilabaw ana, unsay nilabaw ana Brad Lloyd. Ang labaw na Brad Macario ang paghimog propesiya. Mao kani atong paibahan diri sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 5 ingon. Buot ko nga kamong tanan mga sultig mga dila apan labaw pa niini nga unta kamo mga himog propesiya. Ang nagahimog propesiya labi pang dako kay kaniya nga nagapanultig mga dila gawas kon Kasulat sa balaang kasulatan. Wa gani pamugati ang paglitok sa nagalay mga pinulungan, mas gipadako pa gani ang paghimog propesya. Ug doon na may mo pasiatab karon maglitok sa naglalay mga pinulungan para mapalig-on ang buluhaton kinira. Ang propesya gipadako man. Unya ang paghimog propesya, ang pagpanagna naa bi ipadako sab. Ingon ana nga sistema og naa may paghimog propesya, wa gani masayod ang maglitok sa nagaling pinulungan urunay mag-awat-awat ana karon awat tapod ang paghimog propesya. Ang pangutana karon ang paghimog propesya nahibaw ana karon unsay dulngan ana karon ang paglitok sa naglaing mga pinulungan basig wala na masayre. Ana ingon ana nga sistema. Ha? Busa dabi ka kami kay ginungtan man namo unsay gisultis mga apostoles. Dito agin mi tuagin mi dito. Masayod gimi unsay hinungdan ngano Biblia may gisunod. Betan aon ta, nabitas balaod sa misyon na sa pahina 14 numero 9 balaod nga giingon isandig ang pagtuo sa PBCM diya sa Biblia. Si Master may nagsugo ana. Kay si Master nagsugo Biblia ang atong sundon. Ingon ana nga sistema. Na dinhi na bisan pagani si apostol nga si Pablo sa paglitok sa mga nagkalanlaing pinulungan sa iyang paghimo gani ana. Ngano ang paglitok dunay makuha ang tao? Adios. Wala gyud. Unsay prueba ana sa nakasulat sa balaang kasulatan kun atong susyon ang Biblia Brad Jiggy sa Bibliang Katoliko paliog lang pagbasa Brad Jiggy. Ato lang bason ang Bibliang Katoliko Brad Macario sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 6. Busa kon mo anha ako kaninyo mga igsuon ug magsultig laing mga pinulungan unsa may inyong makuha kanako wala gawas kon magsulti ako mga kamatuoran gikan sa Dios o kahibalo o mga dinasig o mga mensahe o pagtulunan. Sige, padayon. Bisan gani ang walay kinabuhi nga instrumento sa musika sama sa flauta o sa alpa unsaon man sa usa ka tawo pag kahibalo sa tono nga gitukar gawas kon klaro kini. Sa bersikulo 10, padayon. Dunay nagkalaing-laing pinulungan dinhi sa kalibutan ug ang tanang pinulungan may kahulugan. Sa bersikulo 11. Apan kung dili ako makasabot sa pinulungan sa gigamit ang mga nagsultik niini sama sa walay lagwa langyaw alang kanako ug ako alang kaniya. Tanawon ta sa nakasulat sa balang kasulatan. Unsay gisulti? Sa pagpahayag giingon sa gibasa ni Brad Jiggy
Busa kun muanha ako kadinyo mga igsoon ug magsultig laing mga pinulungan, unsa may inyong makuha kanako? Dakong question mark o na gibutang o. Gingon dayon niya, wala gayod o na. Wala ko ni makuha. Gawas kon magsulti ako kamatuoran gikan sa Dios og kahibalo o mga dinasig nga mensahe. Ingon na. Bisan gani ang walay kinabuhi nga instrumento, musika sama sa flauta, alpa, unsaon man sa tao sa kahibalo, sa tuno sa nga ginatukar. Gawas kon klaro kini. Kay kun saktog angay, klarong tukar. Pero dili maayong pagkaangay, hiyabag ang tukar, adi kin masabtan. Og kon ang pagtingog sa trompeta dili klaro, kinsa may magapangandam alang sa gubat o mao gyapon. Og kinsa may giingon sa maong pagkaagi, kinsa may makasabot kaninyo, magsulti kamo sa pinulungan nga dili masabot. Ang inyong mga pulong mahanaw lamang uban sa hangin. O wa gyapon, magsulti ka lang og dili masabtan na magsulti ka ra sama ra nga mahanaw na sama sa hangin. Niya giingon, dunay nagkalanlaing pinulungan din sa kalibutan. Giingon, ug ang tanang pinulungan adunay kahulugan. Apan kun kini dili masabot sa pinulungan nga gigamit og nagsulti ni ini sama sa langyaw alang kanako og ako alang kaniya. Ang pagsulti sa nagalayng mapinulungan og nagsulti lang ka og dili gani masabtan, sama ra kag nagsulti ka sa pinulungan sa langyaw og sa naminaw, ikaw taga langyaw pug ka, dili ka parehos nila, og ikaw pod dili ka parehos nila, sila pod dili ka parehos nimo. Mo na kinanglan gani klaro-klarohon ba ang gikaatubang mo sa panahon sa mga apostoles nga ang ilang malitok pinulungan masabtan, dili kay maglitok lang sila sa nagkalanlaing pinulungan nga dili masabtan. Mao man gani nga sa pagtigom nila sa panahon sa mga iglesia sa atong Ginoong Hesukristo, ingon anira nga sistema nagtambag maganis Pablo. Kung maglitok sila sa nagkalanlaing pinulungan, magkanya-kanya lugar ba? Katong isa musulti sa nagkalayng pinulungan kay ipakita giniya nga siya naglitok sa nagkalayng pinulungan, katong isa nagpakita, doon na po uban nga di makasabot unsay gisulti. O si Pablo mo ay nagsulti ana ato anang kuana basahon ta lang, dili kami ana ha kay basig mo ingon nga ano nga ministro sa BCM grabe po kayo mo sulti ana, dili lagi na amo kang Pablo lagi nang explain unsay prueba na Brad Rome. Prueba na Brad Makarayo atong pagabasahon karon dinhi sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 23. Busa kun ang tibuok nga iglesia magakatigom og ang tanan magayahay sa pagsultig mga dila og unya musulod ang mga walay alamag kun ang mga dili magtotoo. Dili ba ang ilang isulti mao nga kamo nga buwang? Na, tuan na. Mo na gisulti ni Apostol Pablo o na gipamug-atan pa nila na. Bahala na tong moingon kadiha o kundi na hatagag importansya na nga isulat. Mo nang giingon nga dili mag-ihay sulti kay ingon ana nga sistema nga gipadako nila. Ato bang makita ba ang prinsipyo ni Apostol Pablo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, wala gyud ipadako ang paglitok, ang pagsultis nagkalanlaing mga pinulungan. Ingon ana nga sistema ngano ug magsulti ka sa imong kaugalingon unya didto raw niya walay nasabtan niya mupabati na lugar kas imong isig ka magtotoo. Ang imong gipadako imong kaugalingon. Unsay prueba na basahon ko sa unang Korinto 14 bersikulo 4. Ang nagapanultig mga dila nagpalig-on sa iyang kaugalingon lamang. Una na. Apan ang paghimog propesya nagpalig-on sa iglesia. O na. Sa nakasulat sa Biblia, naagani na nga ang nagpanultig mga dila nagpalig-on sa iyang kaugalingon lamang. Kanus anak may tabo. Sa diha nga magsulti ka. Ipabati nimo, naglitok as nagkalanlaing mga pinulungan, gipadako mo na ang kaugalingon mo. So ang nabasa nga nakasulat sa Biblia dili na mo ibatasan sa panahon sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Ngano man tungod kay niya si Pablo. Si Pablo original sila kauban sa mga apostoles, Juan, si Apostol Pedro, tanan nga mga apostoles kalakip na mas Apostol Pablo ana. So ug makalitok ang mga napandungan sa kamot sa nagkalanlaing mga pinulungan na kunsaran sa Espiritu Santo, mulitok na sila sa mga nagkalanlaing pinulungan. So si Pablo makalitok ni sa nagkalanlaing pinulungan. Ang question, kinira si Apostol Pablo nagpasalamat manggani. Unsay gisulting Pablo sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 18. Giingon manggani niya nga
Nagapasalamat ako sa Dios nga ako makamaog musultig mga dila, labaw pa kaninyong tanan. Una, si Pablo makalitok sa nagalanlaing pagsulti sa nagalanlaing pinulungan, labaw pagani kaninyong tanan, nag-ingon si Apostol Pablo. Pero sa pagsulti Apostol Pablo, ngano gipamug-atan niyang paglitok sa nagalanlaing mga pinulungan, atubangan sa mga tao, atubangan sa mga magtotoo ug sa iglesia. Adios, dili gyud. Unsay prueba ni ana kung basahon nato sa Biblia, Brad Israel? Niya Brad Magarayo, itong basahon res nakasulat sa unang Korinto, Kapitulo 14, versikulo 19, gingon, ngani sa sulod sa iglesia, palabihon ko pa ang pagsultig 5 ka mga pulong, nga inubanan sa pamuot, aron katudluan ko usab ang uban. Kaysa paglitok sa napulo kalibo ka mga pinulungan, pagsultig mga dila. O, tuwa na. Sana, basa nga nakasulat sa Biblia, kang Pablo ng bersyon na dili na sa PBCM. Hinahinayan na ito pagpasabot, imong gingon, basig nasaipan lang bayan na ninyo. Oy, si Apostol Pablo mo explain, ana, huna-hunaa kung kami mo ingon mig, wala pamug-atinas mga apostoles ang paglitok sa naglay mga pinulungan, kung moingon mo nga panalitan, basig nasaipan, una ninyong gipadapatan, ana, nga basig nasaipan, si Apostol Pablo nasayop. Ingon ana nga sistema. Ha? Karon, mas palabihon pa niya mulitok siya sa nagkalain-laing mga pinulungan kaysa paglitok sa nagkalain-lain sa napulo kalibo ka mga pulong sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Nasa yun ka, napulo kalibo ka mga pinulungan, palabihon pa niyang 5 ray malitok niya, atubangan sa iyang gikaatubang. O, yun ana nga sistema, diha sa sulod sa iglesia, o niya, paligunay man to. Niyang pangutana karon nganong maura man na ipalabi ni apostol nga si Pablo, nagdepende na sa ilang panahon. Busa wala na pamugati ni apostol nga si Pablo. Ingon ana nga sistema. Unya dinhi man ta kay giuna nato ning basig na saypan lamaya nga pahunungon. Ingon ana ra nga sistema. Karon nganong wala pamugati ni apostol Pablo? Tungod kay nasayod siya. Sila may nag-explain gud ana. Katong ilang nadawatan nga Espiritu Santo nga mikunsad kanila, manapandungan ka magwala. Wala na pandungi na pagkunsa sa Espiritu Santo. Mlitok sa nagkalaing mga pinulungan. Napandungan, naglitok sa nagkalaing mga pinulungan, nakunsaran sa Espiritu Santo. Pero kadtong Espiritu Santo, nga ilang nadawatan sa espiritual, nga pagdawat, pagkunsad kanila, ingon ana nga sistema kadto, patinga lang. Unsay prueba ni ana, Brad Lloyd? Ano ang prueba, Brad Macarayo? Atong basahon ng kasulat sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 22 na ingon, siya mao ang nagmarka kanamo o naghatag sa iyang espiritu nga inyon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. O busa, mao na giingon nga, kato na ilang nadawatan nga Espiritu Santo sa Adas Pentecostes, maoto siya ang gitawag og patinga lang. Parsial ba? Sa ubang translation, Brad Jiggy, sa gitawag sa ubang translation sa Biblia sa gibasa ni Brad Lloyd sa ikaduhang Korinto 1:22 giunsa na pagsulti sa uban nga mga translation. Gitawag na siya og first installment, Brad Macarayo. Ug ato lang basahon ang dabok sa 2 Corinthians chapter 1 verse 22. He has put his brand upon us, his mark of ownership, and given us his Holy Spirit in our hearts, and guaranteed that we belongs to him. And as first installment of all that he is going to give us. Sato pa, siya nagpatik sa iyang mga marka dinis kanato, marka sa iyang pagpanag-iya ug naghatag kanato sa iyang Espiritu Santo dinhi sa sulod sa atong mga kasing-kasing nga maoy pagpasalig sa nga sakop kita niya ug nga pasiuna lamang kini sa iyang igahatag kanato. Sato pa, first installment ug pasiuna. Kung sa King James Version pa, patinga. Busa sa nakasulat sa Biblia, kadtong ilang giingon nga patinga lang, mao tong Espiritu Santo nga nadawatan nila nga naa sa sulod silang kasing-kasing. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, ug kato first installment. Pasiuna ba? Ingon ana nga sistema. Unya karon mao man ay gigukod karon nga mao ni ang katong hingpit katong musunod kay parehong patahi tag pantalon ang bayad 1,000 pesos. Unya ang mo kuan ka mo hatag kag partial first installment mo kuan ka mo hatag ka 500 pesos. Pagkuha di mo kay human nagtahi mo hatag na po kag 500 pesos. Una na mo man giuna ang katumanan ana kay
ato bang magtutudlo mao man ang gayon kay kauban ra man ta ingon ana nga sistema. So pag abot ana sa PBCM nga nasakop sa PBCM, ang managkalahi lang ta karon dinhi na sa pagpadayag na niini karon nga kining giingon nga paglitok sa nagkalain-lain mga pinulungan, padayon bag dili. Imo man giingon nga basig na saipan lang na sa mga ministro sa PBCM nga pahunungon. So ingon ana nga sistema. So ang ato adya karon, ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat, mauna na ang giingon nga ni ana sa pagpangalagad sa PBCM, pero ang buluhaton na amas pagpandong og naas pagpamatod sa pagkunsad og paglitok sa nagkalain mga pinulungan diha na ta karon. Magamit na ang question mark. Kamo ba'y nahusto? O ang mga ministro ba'y nasayop? Ingon anara, gahatagan lang nagkatinawan kung ang real, ang katong original, nga maoy naggitahasan anak nga hiyas, padayon ba nagdili, sila maoy mudag husay anak, pinaagi sa Biblia, tanaawon ta, og kana padayon ba og dili? Ingon anara nga sistema. Si Pablo wala na mugat. Nganong wala pa mugatin ni Apostol Pablo ang paglitok sa nagkalain mga pinulungan? Bisan pa ang iyang gipadako nga paghimog propesya, tungod kay gisulti ng Apostol Pablo daan. Kanay unsay dangatan anak Brad Romebe, tanahon ta sa Biblia. Ato lang basahon Brad Makarayo kini nakasulat sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 8. Ang gugma wala gayoy pagkatapos apan kung aduna may mga paghimog propesya kini igahiklin ra unya. Kung aduna may pagsultig mga dila kini pagahunungon ra unya. Kung aduna may bisan diha lang ta. Oh. So sige padayon. Kung aduna may kahibalo kini igahiklin ra unya. na, tanawa. Unsay giingon? Kung adunay paghimog propesya, kini igahiklin ra unya. Pagsultig mga dila, pagahunungon ra unya. Doon na bagoy. Ang propesya ihiklin gani mga mo'y gipadako. Ang pagsultig mga nagkalain-laing, ang pagsultig mga dila, mga paglitok sa nagkayong pinulungan ba, pagahunungon ra unya, na bagoy pagahunungon padayon, unya asa man makita karon nga basig nasaypan lang ninyo na. Kung masayop may nga kana pag-ingon nga kana padayon. Moingon may karog padayon unya moingon mig kana pagahunungon ra unya. Wala gisultis mga apostoles, walay nabasa. Mo nay makita ang dakong sayop. Mo nang giingon nga basig nasaypan na mo. Sa ang pagkasayop anak nga mao manggidako ay maginang literal nga giingon pagahunungon rag pagsultis mga dila. Be asa pa gyud sa Biblia Brad. Tanawon ta sa Biblia Brad Jezreel. Nya Brad Makarayo maura gyapon nga sita sa atong pagbasahon, pero ang atong basahon nga Biblia ang pulong sa Dios. Giingon kana diri. May katapusan ang pagsugilon sa pulong sa Dios ug ang pagsultig mga pinulungan mawala nga wala matun-i ug ang kahibalo apan ang gugma wala gayoy katapusan. Ang pagsultig mga pinulungan nga wala matun-i may katapusan. Dito sa King James Version pagahunungon, duha na kan translisyon. Duha na ka translisyon. Si Apostol Pablo gani sa palabihon ko pagsultis nagkanalaing mga 5 ka pinulungan kaysa paglitok sa libo, napulo ka libo ka mga pinulungan. Ato duha ka translisyon, duha ka bersyon sa Biblia. Duha na. Pangutaan na karon. Sa King James Version, pagahunungon ra unya sa ang pulong sa Dios gibasa ni Brad Israel, may katapusan. Bitan-aon ta sa Biblia uban pod nga hubad. Brad Jiggy, giunsa na pod pag sulti sa Brad Lloyd, giunsa na pagsulti sa uban na pod nga translisyon ng nakasulat sa unang Korinto 13:10, bahin sa propesya, bahin sa pagsulti sa nagkalain-laing mga pinulungan o paglitok sa nagkalain-laing pinulungan nga wala matun-i. Anya Brad Macrayo, basahan na to ang buhing pulong sa morag yapon nga sitas diri sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 8 kamajis nagingon, ang tanang pinasahing hiyas nga gihatag sa Dios kanato may katapusan, apan ang gugma magpadayon hantod sa kanturan. Moabot ang adlaw nga ang propesiya, pagsultig laing pinulungan ug ang pinasahing kahibalo mahanaw. Jis, apan sa higayon pagwali dili apan sa higayon nga moabot na ang paghingpit ang pagkinahanglan ni ining mga gasa o hiyas nga dili hingpit matapos o mawala. Busa sa nabasa nga ni Brad Lloyd sa Biblia, klaro sa bersikulo 8. Nagiingon,
ang tanang pinasahing hiyas nga gihatag sa Dios kanato may katapusan. Mao man tuntos iglesia. Gingon apan ang gugma magpadayon hangtod sa kangturan. Moabot ang adlaw. Oh. Mao man ni karon, moabot ang adlaw tagna na. Moabot ang adlaw. Unsa man ang adlaw nga moabot? Ang propesya. Pagsultig, laing pinulungan mo nang pag-abot ug ang pinasahing kahibalo mahanaw. Una, mahanaw. Sa King James Version, may katapusan sa nakasulat sa paghunungon raon niya sa ang pulong sa Dios, may katapusan. Ang pagsultis nagkalaing pinulungan nga wala matun-e, dinhi ang hiyas nga gihatag sa unsa man to, moabot ang adlaw nga ang hiyas sa pagsultig propesya o ang pagsultig laing pinulungan mahanaw sa bersikulo 10 apan sa higayon nga moabot na ang pagkahingpit mapuli lugar ang pagkakinahanglan ni ining gasa sa hiyas nga dili hingpit nas mga apostoles propesya paglitok sa naglimang pinulungan nga giingon niya mahanaw giingon matapos na ug mawala o na giingon matapos ug mawala na. Unya ang pangutana karon, asa man makita karon nga basig nasaypan lang namo na. Kun doon na may nasayop ana, o moingon ta karon basig nasaypan namo. Una nimong giingnan ana, basig nasaypan lang bayan as Biblia. Basig nasaypan lang bayan ni Pablo. Ang nakasulat ba nga pagahunungon. Na? Ang pangutana, asa may sayop ana? Oh, asa may sayop namo ana? Mas makatarunganon pa kami mo ingon nga asa may sayop na mo anak giingog pahunungon nga ang Biblia may nagsulti. Kung ang Biblia may nagsulti anak, si kinsa man kang musupak anak nga Biblia may nagpahayag. Unya di man na basta-basta kay mga apostolis mo na. Sila pagi original. Kamo karon imitator man mo. Ana. Mabitan na akong giingon nga dili lang tatandugon kay sobra pa ang masulti nato iyon anak nagikan sa bakba sa mga apostolis sa atong Ginoong Kristo. Ingon ana ara nga sistema. Busa dili ta gusto makapasakita ug balatian pero kung kuhiton ta ana ingon ana nga sistema. Bitan-awon ta sa Biblia brad Jiggy. Sa uban nga translation giunsa na pagsulti. Duha na ka translation, atulo na. King James Version, ang pulong sa Dios, ang buhing pulong. So, ikaapat nga translation tan-awon na to. Ato lang basahon ang Catholic Bible nga hiligaynon Brad Macarayo. Sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 1 lapos sa 10. Ang gugma walay sing katapusan, ang hiya sa pagwalis sang pulong sang Dios umalagi. Ang hiya sa paghambal sa iban nga mga hambal magauntat. Kag ang ihibalo may katapusan kay ang aton mga hiyas paghibalo kag sang pagwalis ang pulong sang Dios indi pahingpit. Pero kun ang hingpit mo abot, ang di hingpit magataliwan. Te, anong siling ni Pablo? Ang siling ni Pablo, ha? Sa aton ginbasa sang Biblia. Anong hambal ni Pablo? Ang paghambal nila sa iban nga mga hambal, magauntat, hunong, muundang, mawala. Kinsa man ka nga magpadayon ana. Pero kung ang hingpit mag-abot, ang di hingpit magtaliwan. Asa man ang magtaliwan? Ang di hingpit nila. Ang pulo nga ginhatag sang Dios nga ginbugay sang Dios ay ila. Hindi pa himpit, ginbugay, gihatag. Pag moabot na, moabot na ang himpit, andi himpit magtaliwan. O, mawala. Unya, kabahi na ang paghambal sa iban nga mga hambal. O, na, magauntat. Sino ang nagsilinghaw? Si Pablo. O, tanawa ta. Tanaw na to sa balaang kasulatan asa man dapitan nga ang mga ministros BCM nga ingnon nga basig na saipan lang baya ninyo na. Magauntat, magahunong sa King James Version may katapusan sa ang pulong sa Dios pagahunongon ra sa King James Version may katapusan sa ang pulong sa Dios. Unya didto sa nakasulat sa ang buhing pulong mahanaw unya matapos o mawala na. Nasa ato magauntat, magaundang, magtaliwan. Ay naasa naman na. Busa, kabahin na, gilaras.
Mao bitaw na nga dili na mo nagatandugon kay ngano wala tagatag importansya kay nasayod di unsay dulngan ana kana manaw sa ila man ang buluhaton di ta makapanginlabot pud ana kay ila man ang trabaho o mag-apil-apil ta na karon ana kong problema ang mabangga nato ang gisulti ni Pablo gibilin niya dias Biblia mao man na ron unya karon ang pangutana kanos ana mahanaw nga nag-iunya ang mga adlaw magaabot moabot ang adlaw nga ang pagsulti sa nagkalain-lain nga mga pinulungan nga wala matun-e sa ang pulong ang buhing pulong giingon mahanaw sa diha nga mopuli ng hingpit so ang pangutana katong ginbugay sa Dios sa mga apostoles nga pulong unsa man to kun atong basahon nakasulat sa Biblia unsay giingon sa mga taga-Roma, Kapitulo 10, versikulo 17 sa Bibliang Katoliko nga gibasa ni Brajigi sa Hiligaynon, Dirikos Roma 10:17 giingon sa pagpahayag. Gani ang pagtuon nagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi pagwali nahanungod kay Kristo. Te anong siling ni Pablo? Anong siling ni Pablo nga pulong sang Dios nga ginbugay sa ila? Mao to ang pulong sa Dios pagwali na hanungod kay Kristo. O ingon ana nga sistema. Unya karon atrasan mo na tinud ang imong gingon. Wala ka nakakita sa tikod ni Kristo. Kay wala ka nakakita dimudo wala ta sa panahon sa ato Gid Kristo. Kay wala ta lisod panginlabutan nimo ang hiyas nga para kanila. Ang para kanila ila. Kung kato padayon panginlabutan na nato karon. Pero og dili na padayon si kinsa man kang manginlabutan na. O ingon ana nga sistema. Klaro. Ana, mo bitaw nang paghatag na tong katin-awan. So ayon anira, bahin sa paglitok bahin sa pagpandong sa mga kamot, munay among giingon. Ako matod pa nimo, nakunsaran man ko sa Espiritu Santo, wala ko napandongi. Unsa may sayop ana? Kung gigamit nimo og tao pa kas panahon lagi sa atong Ginoong Kristo, wa agay mo pakasayop nimo ana. Pero kay wala man tamatao, ikaw raman mismo nag-declare nga wala ka kakita sa atong Ginoong Kristo bisan sa iyang tikod. Di modo, niya kita na tao aning panahon na karon nag-abot gyud ta. Ang question karon sa mga ministros BCM diha sa naa karon nga ikaw ni question nga unsa may giingon na unsa may sayop ana na kunsaran ko ingon anira nga wala man ko napandungi, manapandungan ka magwala. Naalagi kunsad. Sa panahon sa mga apostoles, napandungan ka, gikunsaran. Wala ka napandungi, doon nagapoy kunsan. Naglitok sa nagkalay mga pinulungan. Pero gawion karon aning panahon na, dabe kay si Pablo nagsulti man, o nagsulat man. Unsay gisulat ni apostol nga si Pablo sa mga taga-Hebrewhanon, Kapitulo 1, Kapitulo 6, versikulo 1, kung atong basahon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Pabor ko na ang Biblia, ako na lang basahon, pabor ko na. Sa nakasulat sa Hebrewhanon 6:1 sa King James Version akong pagabasahon. Giingon sa nakasulat sa Biblia. Tan-aw na to ni. Giingon og mugawas ba ng imong giingon unsa may sayop ana. Busa biyaan ta na ang nahaunang mga tuluhan may tungod kang Kristo ug nag-uswag kita ngadto sa pagpakahamtong. Sa dili na pagpahimutang pag-usab sa karanan sa paghinulsol gikan sa patay nga binuhatan og sa pagtuo ngadto sa Dios. Unsa pa gyud og sa pagtulon-an may tungod sa mga bautismo. O na, saan pa ganing bautismo? Og sa pagpandong pinaagi sa mga kamot. O nana, og sa pagkabanhaw sa mga patay og sa hukom sa silot nga dayon. Kinsa nagsulti ana si Pablo? Biyaan ang pagpandong sa mga kamot. Asa man inyo ana? Manapandungan ka magwala. Puros gyud way na daw. Ingon ana nga sistema. Pagpandong sa kamot. Ug wala na pandungi. Ang resulta kay pagkunsad man, mulitok sa naglay mga pinulungan. Kung siguroon nato ang pagkunsad lang, ang pangutana, kung padayon ang pagkunsad, ang resulta paglitok sa nagkalayong pinulungan, nganong nagbilin man og sulat si Pablo nga mawala ang paglitok sa nagkalain-lain nga mga pinulungan. Kung pananglitan niingon si Pablo sa ang pulong sa Dios, ang buhing pulong, muabot ang adlaw, asa man daay na natunong. Didtos wala pa sila moabot nga nangalagad kang Kristo o sa panahon nga umalabot nga kita mo ay gipasabot. O na, hinuktukin na ninyo sa makadaghan. Yun ana nga sistema. So nanguhit man sa programa, so yun ana nga sistema, giatagan natog katin-awan para mahatagan og husay. Kanus ana mo abot katong giingog hingpit sa diha na ang ilhanan ang mga tao.
magwali sa balita sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana sa Biblia, Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Makarayo? Atong basahan ang nakasulat sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 12 niingon. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundili kaninyo nga nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tao nga nagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butangan niini ang mga manulunda nga ngandoy sa pagsudong. Busa, ang mga apostoles sa ato Ginoong Kristo, si Apostol Pedro, nagsulti siya nga dunay mga tao nga himuong kasangkapanon nga magwali sa balita sa Espiritu Santo. Busa, sa katumanan ana, mao pagtulon ang PBCM. Natukod ang PBCM 1967 na restro tuig 1971, wala pagyod. Palig-una ang pagtulon ang PBCM pinaagis paglitok sa nagkalayang mga pinulungan. Napalig-on, pinaagis sa mga buluhaton, sa pag-ayo sa mga balatian, o pagpanambal. O ingon man, sa gitawag pagwali sa balita sa Espiritu Santo. Busa, kung pananglitan, nga ang pagpandong sa mga kamot, giingon unsa may sayop ana og katong pag nadawat ang Espiritu Santo wala na pandungi una ang resulta kay maglitok mas nagkalay ni mga pinulungan puros gina nga si Pablo naghatag katinawan ang husay nga gidi pa kanaog ni Apostol Pablo wala o dili na magpadayon ang paglitok sa nagkalay ni mga pinulungan di modo mawala ang paglitok sa nagkalain-laing mga pinulungan daghan paunta kitag isulti nang andam-andam pag mga sitas ang uban nga mga ministro pero unsaon man oras di naman mutugot tungod kay wala naman kitay oras sa sunod nga mga Domingo padayonon ta pa ang paghisgot niini para mapalawman ta pa ang atong buluhaton sa mga PBCM ug diha ba mapalig-on ang PBCM sa paglitok sa nagkalay mga pinulungan ug dili ba ug unsa poy mga propesya nga gihatag ni Master kay si Master naman ang Espiritu Santo man maoy mo hatag na og mudana sa tanang mga panagna og propesya og pasidaan diya sa Juan 16:13 ug 15. Busa wala naman kitay oras mga kaigalan ug mga kaigsuonan. Sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Amo usab nga panghinauton nga ang hingtungdan din atong gisgutan. Siya raman po'y nag-post ana, siya raman po'y nagtagik ana pod nga mga pulong diya nga atong nangabasa ug wala na itagik diya wa tay nabasa ug kay wa tay nabasa wala tay hatagan og katin-awan diri sa kahanginan. Wala nang kami oras kini na lang inyong alagad sa kahanginan Ebanghilista Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kini usab si Brother Jiggy Macarayo. Iniusab si Brother Lloyd Badera. Inusab si Brother Romira Macamos. Inusab si Brother Gistrel Makarayo Kamingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mayong gabi kanatong tanan.